oras ha? Oh, malate na pud ka. Dili na gani ko, nagsapatos na ko. Dugay manggugkay ka mo bangon ba? Pagpukaw gani nako sa imuha, bangon dayon ka. Nagaadlaw na lang tayong ani. Ay, wala kayo magsayo kay gira kay kalit. Ako na. Awa, usa ng orasa ron. Awa, wala ni. Pwede ka moagi. Ma, magbaktas na lang ko, ma. Ay, ay, oo eh. Magulat ta dira, basi kay mo agi single. Mag-single na lang ka. Ito ra, ma. Oh. Asa man na? Sakay na? Ay, masahiro kaya single? Oh, single. Asa man na? Sarinyan lang ya. Pili pa ngayon mo ya. Ay, sarinya. Ay, kini. Presyohan tamig maayo kay late naman eh. Nagdali man eh. Ah, sige. Tagailang kog 50. Larga ta. Ah, mahala pud uy. O sige na lang, kay late na kay ni akong anak. Oh, halika day. Sakay na kay. Larga na ta. Asa man ko masakay, kul? Bitaw, single makakaya. Wasa to'y mo motor ka. Oh. Ay, dili man ba? O, pasabot na ko, ma'am. Single ko. Kanang wala ko asawa ba? Pero, namasahiro ko. Ay, naunsa ba di ay? Unya, asa man nimo ni pasakyon akong anak karon? Ay, dili ma'am, sa akong likod. Kanang mubabara ba? Daghan nagkiknatod ganina nga pasahero, ma'am. O sige, sige na lang anak ko eh. Kay late na kay kay ko. Oh. Kakutan ni. Uy. Bitaw, kaysa maliit ka. Dali na! Dali na! Kaya raman ang isgutan eh. Sige day, gunit na day ha. Larga ta. Gunit gihapon. Sige na, diha. Oh, kay motor na eh. Oh. Naya pud ano eh, pukuski pud kul. Ah, gusto ka kusog? Sige, sige, gunit kay turbuhan na to. Siya may tawhana to nga. Ulitaw, man diyan pasabot sa single.